everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Nanawag ng panuway ay. Hello? Sito yun mo? Ikaw ang tuyo ko. Kung nanawag ka, arong pauli ko. Pues, dili na mahitabo. Mabdus ko, Anel. Kinahalang ati manon ko ni mo. Aron dili ko mag-uol. Unsa? Wa naging makatupong pa sa kabaga sa mong naong lili. Ha? Wa oro'y manglimbawot imong balhibo, no? Anang imong mga gipanulti? Ako ang patimanon nimo anang imong gisabak nga lain ang amahan? Sorry na lang, Anel. Pero wala ko ilang mahimo pa. Ikaw na lang magkaatabang na ako. Armatagan mig maayong ugma ug ang akong anak. Okay. Mahimo ta kang hatagan og kwarta. Dakong kantidad sa kwarta aron makatago kagikan atong jigger. No. Wa ko magkailan ng kwarta. Ikaw ang akong gustong maatiman ako. Ikaw, Anel. Nayabag ka na gid. Nganong ipamugos man na nimo ang imong kaugalingon ako, ha? Ipato nimo nako ang anak sa lain? Wa ka mabuang? Nabuang na dyan ko. Mao nga ayaw kong palibari sa gusto ko. Kung dili ka gustong mahibaw ang imong ginahan sa tinuod. Ayaw ginagbuhata. Kundi ka gusto nga musamot akong kasuko nimo. Buhaton ka gud, Anel. Kung dili ka mo paulig, imo kong atimanon. O niya ba? Ako na mismo ang mong palug aron magpakasalim at tubangan sa pare. O dili ang akong kaluwa. Ako pa ni mo, Anel. Papauli ka na lang. At imanaon na si Lily. Ug ato na pagkuna-una kunon sa imong buhaton sa imong kinabuhi. Dili. Arnel, Dili na ko ihatag sa imong kaluwa. Sa dakong kasayon ang iyang gusto. pero unsa may buhaton nimo? Wa kay mahuna-una ang paagi unsa. Nganong ingon man ni anak kabuang imong kaluha, Dalia. Dili ko ni mo mahimong ibaliwa na lang, Anel. Ikaw ang gusto kong moatiman ako. Og mahimo na kong pana, Anel. Pahalat na lang kining kinabuhi. Kinahanglang maako agad si Anel. Pahalat na kinsay mamatay. Saan naman tayo niya? Di pa ka masakas taas ospital? Ha? Murag lisod man kung anis ospital ko haos lilit yo. Ha? Ay naos gwadya iso kayo. Taas ba kayong takin nga armas? Ate niya? Oh, unya. Magtanaw na lang tayo ni Lily. Ha? Ato na sundan nilakaw na tiyo. Ato to speak sa skina, magkatang. Ay dito kay one way. Oh, nalagod. Pero, kung mambululaso ta, ay kong giangin ha. Dagi, bukan mo Ay, may naman yung guro ta ba? Kay, lapas sila nga pila na kabukingin po niya ko, tiguan ko. Mapriso ko. Misamot naman ikakomplikado ang sitwasyon karon. Mabdus si Lily sa anak ni Arnel? Bisit! Pero, dili mahimo nga magpabilin sa kinabuhi ni Arnel kanang Lily. Dili gid mahimo. Naginuktot na sa si Arnel. Kawas sa pay. Samtang nagatubang sa dakat. Na problema gid siya sa gibuhat ni Lily. Mura naman noong kung naluoy niya. Dako na gid kaig na himong kahasol si Lily kang Arnel. Naunsa naman sa ni si Lily. Mura naman na siyang nagyabag.
Si Lily kininawag? Hello? Lily? Hain ka rin si Arnel, Dalia. Nga ninawag ka? Doon na nasad kay problema? Gusto na ko mahibaw. Kung naaba-uban ka ni mo karon si Arnel. Ug ayaw pa magagdalya. Oh, di ba na ako si Arnel, Lily? Daan pa ko? Unsa may imong gibuhat ni Arnel, Dalia? Nga namang sige naman siya anha ni mo. Kung wa siya diri sa bahay, kaya sa magiging naman si Arnel, imo siyang gilumay. Usay kilumay? Lily, ikaw ay nakaingon ko nga nung dili na ganang mo pauli si Arnel diha. Ayaw kong sortihi, anak. Nahibaw ko kung unsa ka in love ka na ko si Arnel. Gipatay nimo ang iyang gugma para nimo. Busa, dili ka makabasol kung maglikay siya nimo. Nahibaw kong naglikay siya na ko tungod kay imo siyang gisalsulan. Gusto na mo siyang ilugod gikan na kung nga imong kaluha. Oh, mahimo pa dili ko nimo akusahan ng buhat nga ikaw rin makahimo, Lily. Ayaw na ako, Clara. Klaro ka ayaw. Nagagusto kang Arnel. Kaluha ta, Dalia. O dili ka magkapamagkak na ako. Nainlove na sa kang Arnel, di ba? O gusto ni mo siyang ilugod gikan ako, di ba? Ayaw ko ba sangili, anak? Ha? Tugan na lang si tinuod. Kung ano sa'yo mong gibati ni Arnel. Ang imong gibati ang tarunga, Lily. Dagan ka rin na pasakitan. Dagan ka rin na hasol. Kining kalibutan na, Dalia. Ang mga alisto lang ang magmadaogon. Pisa nun say buhaton mo si mong kaugalingon. Mahimo ni mo, Lily. Ayaw lang iangin ang uban. O kayaw gamita ka ng pagsabak mo. Aron gunitan mo sa liog si Arnel. Dili ka magkapugong sa akong plano sa kinabuhi, Dalia. Ako kining kinabuhi. Husto ka. Imo nang kinabuhi. Nga gusto ni mong angino ng uban sa imong mga kapalpakan. Ate na maglalas pa, anak! Kung dili ko ni Ate Manon, kung dili niya barugan kining akong gisaba, magwala ko diri sa ila. Oh, Lily! Mao ka na mahita po. Pohara nag-atakihon ang iyang inahan ug mamatay. Oh, Lily! Wa ko makomedya ka ni Dalia. Moogi ko ni buhaton ko. Magwala ko diri. Sultihan ko sa tanan ng inahan ni Adel. Nga imo siyang giit. Nga ikaw ang impostora ug dili ako. Lili, ayaw na buhata ha? Mabdos na ko, Dalia. Ug dali pa ang inahan ni Adel. Nga magkabato na siyang apo. Dili ka na makapugong na ako. Abi mo, ako nakubit ang duha ka alas, Dalia. Ang apo nga gipangandoy sa inahan ni Anel o ang inahan ni Anel nga masakiton. Lili, hunugan na ka ng kadautan mo! Iuli ka na ko si Anel. Pauli sa isla. O tambagi siyang mo pauli diri sa ila. Dili ako makabuot sa buhato ni Anel, Lili. Di ba di ka makasabot? Misulti na siya wa siya may kukman mo. Busa, ayaw pagpabaga si mong naon sa pagdudo si mong kaugalingon niya. Ha? Wala kayo magkabuot na ako! Buhaton ako ang tanan. Kung usabay gusto kong buhaton, iuli ka na ko si Anel. Wa na ko siya ilugag ka ni mo, Lili. Giilog na di mo siya, Dalia. Naibaw ko kuno sa gibuhat mo. Imong gipakita nga buutan ka kunuhay, samtang ako ang dautan. Ngano? Malimpyo mo pa ba ang imong kadautan, ha? Ang imong binuhatan, Lili? Ang imong pagbaligyan sa imong dungog? Ha? Nagabatay ka, Lili! Mahimo ba kung magbago o ba ni Anel? Busa iuli siya na ako. Wa lagi na ko siya ilugag ikan mo. Iyang gusto mo pundo o ba na ako? Tungod kay gitintal mo siya. Ikaw lang ang manininta, Lili. Imo na papel o dili ako. Ha? Naibaw ko na in love ka na ni Anel, Dalia. Maong dili ka maninguhang mo balik siya na. Ayaw iapi lang akong gibati sa tupan ng sulti, Lili. Tug-an na lang sa tinuod. In love ka na ni Anel, unsa no? Gusto di mo siyang ilugon kay ka na ako, unsa no? Negugma ka na niya, di ba? Tug-an na lang! Oh! Oh, Lili! Nakagusto ko ni Arnel. Pero wa ko'y hunahunang magdugay siyang kinabuhi. O bisan unsa pa kadako sa kong gugma ni Arnel. Dili may tabong musunod ko sa imong paagi. Tungod kay magbuwag agapon mi. Ha? Daan ba ko? Ang imong gugma ni Anel, mo'y nagtukmod ni Anel, aron mo palayok na ako. Palayok kang Anel, Dalia. Palayok niya. Ayaw gugma ang ako mga plano. Kinahanglang hunungon mo ang imong kabuang, Lili. Pahawa din sa panimay ni Arnel! Ganun sa bahis, magkanya ko kaluha.
Tinuod ba nga ako nabati? Arnel! Tinuod ba nga nahigugma ka na ako? Dalia? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!